ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Napana ka, hindi bang tagto ya? Saan ka lumablabas di tatersina ni Marikwanang, ah? Nay, sa dino ngay nga ro, ti pagnaak. No saan nakalumabas ti tatersina niya? Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Anya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Kin mabannog, yan wang kaw. Saan nga ro da mabalain lumabas ka di tatersina di kumarik abaak? Taapay asaan na ya? Gaputakos ko silapan na. Ay dinak maniramraman. Nood na saan nyo nagkinawatan, dakailatan, tagsarita. Saan ka nga ro lumablabas kunak no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si kakit iraman ko aguraan, ah? Anya, Waraw, sa dino ti paggatgatangan. Ijay tersina ni kagawad ko anang nalaklaka nga mintila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatersina na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalaka mo tila ko na. Naglaingag ko silap, ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka. Ay, permi isungarod ako na, asaan ka agumatgatang di tatersina na? Ha? Baak lang rudang nagsungit pa yun. Suka, asin, bawang, suka, asin, bawang, suka, Ay, asin, Jack! bawang. Sa dino ti papanam. Suka, asin, bawang. Papanam ko na. Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan di tatersina di kagawad ko anang. Di tatersina day taas sungit abaak ti mapan mo paggatangan. Wala. Apay ay aday di ako marim. Ay, saan ko ako maridajay? Saan? Apay ngay. Ha? Isungarod na saan kan amapan gumatgatang ijay tersina na, ta saan kami nga agkumaray. Nagado di ta tersina amabalin mo apaggatangan. Apay apinayapayan na kang kail. Ay, itay ka pa'y ngay ayaban. At dangarudururaya ka pa sa hiros ko abalasang. Ay, ka man gumatang iti pumadak. Diya akong mauray di pa sa hiros ko abalasang No pumanawa ka di paradaan. Awan o sarek. Kaya't mo ay asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Ay, suruam ki di tilakayan. Ayan nga rin igatang ka. Piso. Piso lang. Adayamot piso pumada. Eh, jatirsi na ni kagawad ko anang. Eh, mabalin mo at tawaran. Basta'y bagam tinagan ko. Mabalin na yamot ti kasta. Ramidak mo data. Tunggal mapanak gumatang iti pumada. Eh, tawarak iti salapay. Kahit patawaran mo ni kagawad ko anang. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungarod nga ijay kaamapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang nga gumatang jetersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit naman. Nagapadansa nga main. Nabayag na nga kumarin. Agapa da pa'y laang. Isuan na yun dito igatang kao. Tayo jay sa bali at tersina ti paggatangak. Ay, pangalaak nga'y kaawang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbati ni Antim akwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at tumawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang nga nalaing kanong agkusila. Eh, piso lang ti kwartak kagawad. Eh, mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Ay, mabainak no sugar-gar ti buok ko amapan iti barangay hul. Ay, katuan kapitan. Si Gudmat nga umay mon daw dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laag. Ay, nadlaw mo gayam. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni Kumarik at Uyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na ko nakasarsarita? Saan pa yun lumablabas ni Titersinak? Ay, puno gayam di imbaga ni Kwaraw. Pudno. Adapay damag ko akasarsarita na amin at tao. Tapno saan dan nga umay gumatang ni Titersinak. Ay, ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabit laang ta mga laak. Ay, may salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Natoy. 5 day ta. Nagadumatan.
Katapno saan nakaamaawis ni Kumarik Atuyang asaan agumatang dito tersinak kapitan. Saan to ang mapasamak na ita? Nayon ako diti may sa dayta pumadam. Ay, adan adinak maawis ni Marituyang. Ay, umayak lang gumatang ditoy. Nay, abayain tataba daw. Nagadayo matanti pag naamapan dita bangkag mau. Ay, huwag nga raw. Nabannog kami ni Tinwangkaw. Nagasidaga pag nani jay sango ti Teresina ni kagawad ko anang. Ay, sana ka mabalin na magnadita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Uray si ka. Paritan na kamutamag na ijay. Wine, di na ka ilutlutuan. Numagnak dita. Ay, narigat ti kasta. Di nakpay ka itimplahan iti kapi ka. Ay, dakala talaga tigura ni Nana Tuyang kinikagawad ko anang Iswa surutik latan, ti kayat ni Tuyang ka. Ay katuna, narigat mait no saan na ka nga ilutuan ni Nana Tuyang iti kanam. Agri rin na ito inuang ka. Nabanugay. Apay, kapitan, awan pa'y ni Maribanang. Bakit? Wala pa. Awan nga rod kay nistorya. Di kagawad ko nang ngay. Anya mo day di ako maray. Nakaimimaw. Saan mo't Umot utang aklaang. Di nakpay pinautangan. Kano pa pautangan nakmay? Libre pa'y maminsan. Sika tasika nga rod ti kapitan. Kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo account. Ay saan nun, kapitan? Noon na minsan pinabainan na. Diakon ulitin pa iti umasidag. Sana nasaya at dakaapan Ay na, urayom kapitan, nga agsinungbat kan agpinungot kamay iti dayday akagawad mo. Madi dakas data. Kababain. Ikan tayo kidi iti pagnakman na. Saan tayaw na mapan gumatgatang iti tersena na. Isa pa ti discount ko no sakti mapan gumatang. Papautangan na ka. Siyempre. Apay nga raw dadi nakpinautangan. Mas daawak man. Iso lang ay atad da tersena na. Ha? Nagado dita. Anya matan chip. Nagngingi na tila ako ti sabali at Teresina. Agasa mo ije asinagat-gatangak iti 5 pesos ije Teresina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagnina ngayain. Isungarod amas kay kayat kulat ti gumatang ije Teresina ni kagawad ko anang. Uray ije sabali at Teresina. Nagnina mo ti lodda. Apay kumasurutan ta ni Nana Tuyang. Asaan ta mabalin agumatang ije Teresina ni kagawad ko anang. Ungraw, apay nga minasurutan ta. Isulaang mo ti adda problema na kinikagawad ko anang. Laksan ka pa dito balayo, paray. Apay, nagadayo, nagnaamon pa rin. Iso nga binti kaya ni Tuyang ka. Amukon. Agin ginura da Tuyang kin kagawad ko nang. Ay, namuamutan, paray. Una. Apay, ada agtalinad a sikreto kanya. Wine, kasi ka nga minti kapitan. Iso nga amin na mapaspasamak dito barangay mau. Ay, matulungan na nga ta, paray. Karamidak ti kabailak at tumulong kun ka. Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't mo atulaw. Pagkapiyam kumaida, paray. Ay, wala na. Ay, mayat din na panunot mo Nagriga mga mino, adayo ti pagnaan. Ay, wala. Makabanaw, paray. Kagawad ko anang. Dituya kong Teresina magumatang tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatang dita sa bali at Teresina. Doble ti ganansyada. Nimat nga min Nana Tuyang. Ay na, saan nyo nga min apat-patyan dayi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idim mo na, may salang akin day, ti ut-utagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. Idi kwan, may sa kabanan na bagas. Umad-ado. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo a Teresina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga amaday. Jakon imanugot iti dayta kayat na mapasamak. Kaya't nansamot nga ison ti aglakaw. Ay, jakman amo iti day ako maray. Isumot lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alako kenkwana. Ay, sana mabalin
Oh, sika, anya tigatangam. Nalipatak matan kagawad. Nakis-istorya ngamin kan ka. Anya, ay puunay kan. Ala, agawid ka taing kadamagan no anya ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabannog ti kastaw. Ayunay kabitin tuya. Nagabgabok pa lang ijay bangkak, ibabaw nak manay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan na nagtrab-trabaho dito'y balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Unayin, mapanakaon. Mapan ka mulagayam, itay kumapaya. Mano na ito itidid mo? 3-5 piso na ita. Lang, 15. Kanya kumakit, magatang na ito 15 pesos. Ay na, damagatang na ita, inkakidain. Ay, asino ngay nga tati agpatawar iti lako da bagas. Waraw, adam mo ngagpatawar iti lako da bagas. Ay, awan ata tabadaw. Adda nga magatang na abagas na ito 15 pesos. Panagkunakat awan. Ayo, awanay, kasano da ito yung ay? Ang padasam ati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na kay ti 15 pisos sa bagas. Ay, una niya. Ibagakin ka. Agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mangarod dita tersina na. Anya, 15. Abagas? Ay, awan maitid ko abalor ti 15 abagas. Kaya bagbagada, mabalin ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni Kapitan, patpatawaram. Siyak, san kiday. naibaga na day takan ka. Way, iswa di mo kunain maray nga da paboritaw. Tsak kayat nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti day ta kwarta ma 15 pesos. Kasta at himayat maray. Ngam ni tuyang mo, jakla pinautangan, gimoran kanyak. Tila ibagbaganan kadag iti daduma. Ay, dispensara mo ni tuyang kumaray. Tada talaga maday nga ugali na, numaminsan. Alangan mat nga ipautang ko kenkwana ti amin alakaw, madia. Kita man lang. Tada talaga maday nga ugali na day ta kumaray. Mala, tabagbagak, maray. Nagsingpit na talaga ni Marikwana nga niya, paray. Agasam ngay, linakwan na kiti 15 pesos sa bagas. Di ka lang babain. Awan pa iti puunan na. Tinawaram siguro. Ay, sa paray. Diyak amaw, tagtawar. Ay, bagaam ni Marituyang adi na apaan ni kagawad. Tanday, nagsingpad. Wain, ibagak tuking kwa na paray. Ay, mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Eh, gatangak iti piso ah. Humanay ayamo day ta piso, paray. Umanay, kayat ni kagawad. Ay, di ka lang mabayin mo, paray. Kita, linakwanak ni Marikwanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka ang mapan ka ijay. Kitawang mo timayat nga agila ko iti 15 pesos sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina ah. Ay, mabainak. Nagringa ba daytan nga ipaparamid mo kanya akong ngay. Si kalaang ba't gumurgura ka ni Marikwanang. Amin kami, gayem may. Gayong magkita, neta nagimot at taaw. Nagalas ti ugali na. Ay, si katinaalas tugali na tuyan. Si katirumbang nga adaywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin at tao, dito'y kabildatan. Nga adaywan da ka. Gapo itinaalas nga ugalim. Na, apay nga aramidam day ta kanyak. Di ka asi akaw no awanan ti gayong kaw. Ay, talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na kaw. Ay, katuwan na. Amin ko na nga rod. Isu atin na sayaat nga ramiday. Mapankan, makikapyak, ni kumarim akwanang. Wait! Ay na toyang. Liklikam ti makiapa. Tapno na ragsak ti biyag mo. Angkail, apa yan nakapanimid ka di tatawa? Awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga ro dito'y balayaw. Ewan ah. Kahit, anya ko mati problema.
Problema ti awan aglutaw. Saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Mabuti nga amaturo nga may sa iti rabi. Anya! Unay ka mo tananggail. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya. Awan ti alalya, anggal. Diyan nga awan. Sige, tapno saan ka ngagbutang. Umay kanto kaduanin ton rabi. Kasano nga ti panagrundayaw? O di baon mo pa lang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, ay tani, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siya, saan ko akabutang ti alalya? Tasan na pudno dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Niya pa ngay. Kana pa nagbakasyon na. Ay katag may sangarod ni parinting dito palayda. Sapay adda taktakrut na. Anya? Dayta kumpare ka kapitan. Takiraw. Well, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay ti kabuting na. Alalya. Pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin, mamati pa lang iti alalyamay. Kano iyo barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas ta. Ay, ship! Ada pasaheros mo. Mantamak pa'y lang aglutluto iti pangaldawan ni Uncle ka utungan. Ay, aglutluto ka gaya. Wala sang pa'y matyagururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa'y mo't analuto dito yung kanan ni Uncle tungan? Sayang ano, di mo ilugan da jay. Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tungan. At yang harod agsumbanger pa nga kalid na. Numisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas. Anya ngay nga raw, panawak dito yung lutlutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwa raw. Oh, Ay, sos. mabisi na ni Uncle ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga adati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da. Ay, nalpas akong anagan. Tarak nantikin na nun. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalun ko ni tinanganan ta. Ha? Ay, isumo da tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na, siyak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabi ay. Ay, taniawan pa lang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Tas si kanti asikaswag. Ay, bayan pa lang data. Pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado dita napipintas ababalasan. Ay, tingkagin na. Maturog akpay. Rigan naktumanan. Inton madamdama. Ni uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog. Nakaturog adagos, kalpasan na nangan. Ay nagmayatan, tibiyag na. Siyak ti aglutluto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi ka na sukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makariing. Ay agasim nga, dahil pa nang asikasong kingkwana. Angkel ko nga raw. Kasi mo't ano ang mga sikaso ken kwa na. Kaduag pa iti rabi ay tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanan ti pagdawatak iti buggoaw. Nagado dita akaruba, mabalin mo apagdawatan. Ay na, nila ang maribanang timang mangtad iti buggoaw. Naimutan dagiti daduma akaruba. Ay una niya, awan gayam ita ni Maribana. Ni kumamari ko anang ngampulaws adi na kayat ti agpadawat da di ako maray. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay, kit mabaling ka mga agsida iti naimas. Ada kwartam ngay gatang mo iti naimas. Ay nagkapoy ka na, ay atuyang. Usarang mamaday tanunot mo. Bayam, tasyak ti agdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay basta siyak ti makamaw.
Aguli magkalaan ka, de. Rabiin ko raw. Unang gail, iso nga agsilawtan. Pagsilawam amin asilaw ta mabutengak no nasip nga. Anya day choy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadno ada. Isong samot dya al-alya. Maturog ka kitdain. Ada talaga. Di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na yung bag. Ha? Dangag pa siya. Ba't ka nga ada al-alya awan port? Anya nga itiramidang tanang gail. Ay, akumutan. Dito'y tan silid. Santan arom-rumwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang gail. Di ka natagari. Namang ano mangag nakakat umay dito'y silid. Kasta unay ti nervyos na kita gulitag. Ita, ta nakakumudan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwag. Haddan si damay, kinituyang kao. Ang gail. Nagkikiyak mo tindag iti manaw. Huwag na raw. Al-alyang tati manok da jay. Hadang sa matagtiltiliw iti manaw. Al-alya ati agtiltiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan samot nga alalya day diyang gail? Di mo ipilit. Al-alya. Kaslamot nga minagtiltiliw iti manaw. Uray denggam o. May al-alya lang ta. Nakabutbutan. Makapaderbiyos. Nakitam jay bagbagam nga al-alya dita balay da kapitan. Ship. Saan ko nakita? Ngam nangig kautungan. Ay! Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manaw. Ay, no adya karasakas kan kiyak ti manok. Al-alya diatan. Isumot ti ko na ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga al-alya nga diata. Alalya, isumot ti ko na ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat laklakayanan. Sa bagay Kun isupay ti kapitan tayaw. Saan kakit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship. Mamati akon. Pampanunutak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamatian ni kapitan iti al-alya. Apay, no kapitan. Saanan arumbang amamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray al-alya. Manungat ang aldaw ay nga awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Nasaya at mat ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay nga'y kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagtawatak iti bugko aw. Makapaikawa no awan ni Maribanang. Uray ni kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adamon di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasam manday ta apadang dongo ni kwaro ka ni kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan no kano nga agsubli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daon may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaraykay. Tengag gando apayak badaw. Si daon tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daom amin ita. Anya nga iti si daon ta inton bigat. Saan ka talagang agpampanunod niya? Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparik ngayon tinga. Ay sos ka na yun ng muton. Kasanungay numamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit pirmay ti butang na. Pagarup ng al-alya di mangmangag na akyak ti manok. Ay, takrot gayam at talaga ni Kapitan. Pirmi iso amayat at akawan. Sumipngat pa lang. Maturog kan. Ay, uwin
Nungay umay manan di al-alya. Ay, unan niya. Usar mamuday ta panunot ba? Uray once in a blue moon laang. Sige, Angkal. Maturog tang arudain. Sapay kumatasaadan nga umay di al-alya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Ha? Adamanin nang ko akarasakas. Unang Kyle. Nangag kumay. Anya kay, mamatikan nga ada al-alya. Unang Kyle. Talaga mamati akaon. Adamanin nang ko. Agkumutan ang Kyle. Unay mo day nga al-alya. Maruwamutin. Ti ko namkit day. Awanan bain nga alalya. Ay, wen. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day nga al-alya Anya nga tinapasamak idirabi Ship. Tako nam nga nagsubliman ng DJ al-alya. Nangagmi man ti karasakas na. Kan kiyak ti manaw. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, una ag nervyos kayo. Kahit, agnervyos kamutan na. Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay asaan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti alalya. Kasano nga, no? Saan mat nga al-alya dyan nangangiyaw? Surwa man ni Uncle ko kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw. Anya kumangit titakawon na. Kataan nyo no nya ti, mabulay na nga takawan iji bulay ni kapitan. Tinalian mi mat ana imbag titawakan ridaw. Kasano kumamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang aya unag ti bulay ti mabulay nga pagtakawan na. Katno nag-adu ti tarakan ni kapitan nga manok. Ay, anya. Naglulok magpay, pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakan na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Pangay sardeng ka. Kung nakadupay yung manok ni parinteng. Kaya't mo asawan, ibo sa mamay. Ay, gito mo na. Nagmayat nga rin ti mapan nagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una yan, ti pa nagkumuna. Ay, agasam mo jay talo ang manok ko nga tinapukaw. Ay, kunakmat kan ka nang Kyle. Saan nga alya di mang mangagtanga karkarasakas iti rebe? Di agtatakaw iti manok mo day jay. Anya nga ti arami din ta. Rumwarta iti rebe. Ay, sikalaan, mabutangak. Duwata tatiliwan ta di agtatakaw. Pangurin ta adagos ti gurong na. Nungay al-alya. No alalya, o dito maray ta. Ay, pigpigir pa'y matituman ko. Nakabut-butang ngamin. Aguli makangkal. Takaslad namang mangag kung aring pada. Diyan sabot al-alyan. Rumwarta, tapno mamuan ta. Kat pangurin ta tigurong na no asino man day ta. No, al-alya. Ay, dakasun. Sintain da ka kinituyan ka. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay kay kasirula. Pangura man tigurong na ang Kyle. Aday ka, aday ka. Samad pari ba daw? Si kamot ti al-alya. Ay. Apa pinangor na mo din paray. Na, minual alya. Agtatakaw mo't kayam iti manaw. Ay, talaga aloko ka paray. Ay, firmi anirvyos ko. Tati amok al-alya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi. Ay, pakawanan lang paray. Aday ka. Gunggunam da ita. Kaslakan tumangamin al-alya talaga. Ay na, Kapitan! Agridam ka. Saan para iti al-alya? No di ket para kadagiti agtatakaw. Ay namare. Makapakatawa launay day tayong pakitam kanyak abidyo. Kunak ka nagkatawa ka. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngam day tayong pakitam abidyo ti talaga akinatawaak.
Oh, ipakita manengkeng ka. Wen, Mare. Hindi katawan yung kumaray. Umay ka, kwaro. Takita da ito katawaan mi avijaw. Wen, kita matap nagkatawa ka mag. Jak pulos nagkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kini Uncle Inteng. Ay, kita da ito video atap no aglak kamagta. Ipakita man kan kwa na, Mare. Ahap. Kita maun. Kita man. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabijaw. Tunggal makitak da ita abidyo. Kat talaga nga agkatawa ah. Ibaon ka lagi matang ije tirsi na iti asin ko raw. Nagbayag ka. Kasanaw kat adayang pakita ni Nana Tuyang kada kami abijaw. Makapakatawa. Ha? Kit manungay nga oras ang nagkatkatawa kayaw. Ay, ipakitak ba't kan ka tap nagkatawa ka may tangkail. Jak man lang makakatkatawa apulos. Impasa kanyak ni Nana Tuyang. Mabit lang nga ipakitak. Saanan, sayang ti oras. Asinam kit din jay lut-lut wa mapinanawam. Aw, buyam da ito abidyo ang kail. Buya man ngagpaiso. Ha! Makapakatawa nga agpaiso. Tumot kan ka. Kaya't ko nagkatawa. Inton madamdaman ton ti panagkatawak ta mabisina kon. Ingkaki di agluto pay. Ay, wanang kail. Nakita mi mat akatawa kayo akatawa jay tersina ni Nana Kwanang, Nana Tuyang. Ay, won. At dagayang video, akinat katawaan, may. Ha? Ay, mabalin ka di abuyak mat ita abijaw. Tapno katawa ak may. Day taoy. Puya, Ha? Ay na. Nakakatkatawa talaga. Mustom, agawid ako. Ha? Ay, ipasa mamot dito yung silpong ko. Tapno at damot katkatawan mi kabayatan ti panangururay mi iti pasahiros may. Simangpot kan ba daw? Ayun na yung tirigat ti panagbiagaya. Kasangsangpot mo pa ilang, kastan ti bagbagang. Agsin na ay kapay. Makapaliday gayam ti biyag. Ay nasan ka kading aglidliday? Umay ka, aday pabuyakin ka video. Ay, tila ibagbagam mo tuyang. Ay sos, no makitam na dya video, sigurado nagkatawa ka. Pag kunamag ngay. Nagkatawan to pa'y ni Kumarik Akwanang, pati ni Kwaraw. Kasta unay ngalag na. Ay, awan ganas ko ngagkatawa ita. Naperdi amin nagitimulak anateng. Iso nga rod abuya na ito a video, tapnurumag sakti biyag mau. Ay, ayan na. Ahap. Daytaw, buya umaw. Anya ko mati makapakatawa di tangay. Na, saan ka nagkatawa? Ay, kasano nga tadagitimulak anateng nga naperday. Nga po ititika gaya. Ang katawa ka mutin na ba daw? Ay, jak kaya tagkatawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw, kat nakipagkatkatawa damot, idi nakita na da ito abijaw. Si kalaang ti saan na kaya't nagkatawa. Ay, sana makapakatawa da ita. Ang katawa ka, wano saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, no kasta nga raw, agloto ka iti kanam. Kaya't mo asawain, saan ka pa yan nakalutaw? Saan nga agloto, aging gasaan ka nga katawa. Ay, di napilitin ko naktuyang. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa, ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat no katkatawa tayo niya. Ay, apay nga katkatawa kayaw. Hey, katkatawaan mi dito himpasa ni Nana Tuyang abijaw. Ha? Ang ka diyang kail. Ay, urajak buya enta kinatawa akong dayta iji balay. Ay, wan gayam tayong pakita kun kan kail. Itatada tayo diti barangay haul. Sumardeng kay ako manatawa,
Apay pagsardangan na kami. Makakatawa Kaya't kami. mi nga rutiyag katawa. Magpaisokap. Nagragsak to pa, nagkatawa, kapitan. Ibawal ko katawa dito barangay hall. Apay ngay, mate. Kagawad ko nang. Apay, kapitan. Apay katawa kamot. Ay na, kapitan. Aging gaita, katkatawak pa'y lang, day impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo di tadakil apapel bawal ti katawa diti unag ti barangay hall. Ah, Nangag mo, Chip. Apay ngay mo tanggay. Pasaw. kaya't mo asawan, kapitan. Bawal ti agkatawa di ti barangay hall. Nalawag ti nangagyaw. Ngawan no kastati kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man, katawa dito, barangay hall. Kay, ejay tayon ruwar ang agkatawa. Pasaw. Unay ka mo tananggal. Anya ngay aklase ti lintag ti bawal nga agkatawa iti barangay hall. Kasano kat amin sa atawi jayan kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawad kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon, katawa da akatawa. Kay, adda nga rut kat katawaan da. Ay adaken awan, bawal! Kat makipagkatkatawa ka nga minin na. Na, ibawal ko nga ron. Siyak pa'y timang tubngar. Kasano ngay dagiti saan da malabdan ti agkatawa? Agmulta da, 500 ti first offense. Anya? Second offense ka sa ngaribaw. Ha? No third, 1.5. Oh. Una yan na nagngina. Dito italangin ruwar, ti barangay hall, nagkatawa, Chip. Una na. Agasong ngay ti bayadan ta. Numatiliwan datan ni uncle nga katawa di taunay. Na, di matatabanong dito umay. Mapanidya bangkag na dayta. Da magkukat na perdi amin amula na. Ay kat ayabanta tapno makipagkatawa ka data. Tataba daw. Dumagas ka pa imiait. Yakayat, awan oras ka. Umay kan, malipatam ti problema no umay ka ditaw. Yakarod kayat, di pilitain. Umay mo buyahan dito yung makapakatawa abijaw. Ay, sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlauna yan, tataba daw. Uy nga raw. Napanmutan. Sana balay. Dua talangin nga katawa. Kinatkatawak at talaga day abidyo nga impakita medikal man, maray. Amin tayaw, nagkatawa, maray. Katalagamat nga min ang makapakatawa. Ngam ni badungkaw, saan ang nagkatawa? Apay ngay, Problemado nga may. may mayat no problemado. Katawa latta. Di na nga ron kaya't. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatang ko itila ko. Ay nga, agkatawak latta. Ay, kauna. Ay, maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaada apay aya. Mapankuman ireklamo ni badungkaw. Apay, inan ano na ka? Di na nga ron kaya't nagkatawa. Na, Ireklamo man kin ni Kapitan. Siyak pa'y ti una nga si kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamo kun ka. Sana basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, makapadanag sa dayta. Anya dayta. Ni badungkaw. Sinaktan na ka? Inaperkat na ka? Kedel? Ay, sana mabalin nga ramiden na dayta. Nadagsen abasol dayta no saktam ti asawam. Saan akasta, Kapitan? Na, Umay ko ireklamo ni badungkaw. Gaputa di na kaya't nagkatawa. anyat ko nam. Di na kaya't nagkatawa. Oray pilitag, di na latta kayat. Dayta lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak amin nun at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Mga no problemado Ay, nakaasimot ni kumparik abadung. Oray man problemado. Rumbang latang agkatawa. Malata aksyonak adagos dayta imay mo inreklamaw. Ay, agyaman na, Kapitan. Talaga analibtak ka, Kapitan. Ay, aguri ka. Kitakman, katkatawaan nyo abidyaw. Kaya't mo magayam tagkatawa, Kapitan. Siyempre naman Aha.
Oh, atoy, kapitan. Dayto. Ha? Makapakatawa. Kunak tumod kun ka. Uray siya, maisurot at manangyag katawa. At katawa kayo mo dito yung nagtibarangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga ang kakatawa. Ay, Jack kaya, tiag multa. Ay, wun gayam. Na, anya nga wan gayam, kapitan. Ekwa, ay agmulta gayam ti asinuman nga katawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Anya? Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jack matamaw nga dagayam multa tag katawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip. Mapang kami kano ije irigasyon. Yung kami kitain ti padanaom. Kan pasyarin mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay, sayang Saan ka makapagpasada ita? San bay lang? Si kapay lang ti agpasada dyan. Sige, Chip. Takasimat dagiti agbangbangkag, kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga raw. Agkatawa ka lata Ang saan ka nga katawa iti barangay haul, no di mo kaya ti mamulta. Ay, anyat makunang may paray ta adamot tendanom iti irigasyon. Ay katanya pa nga iti sa bali ang may bagak paray. Nalaos ti panagyaman ko king ka paray. Eh, namuak a problema ti kinaawan ti danom. Wan paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawa ni tuyang ka. Kat saan naklata makakatawa paray. Kat no ibay nakainreklamo ijay barangay hall. Kat daytoy awagas tinapanunot ka tapno matulungan ka. Ay kat ita. Kaya't kaunti agkatawa paray. Kasta, nagkatawa ka. Kat agkatawa ka mga ruti na paray. Ha? Ay, nagkatawa ako ni di last week. Ha? Tuyang! Tuyang! Nay, si Mangputkan ba daw? Naragsakang itan. Tadadanaw, mi jerigasyon. Ay, san ka man nga katakatawa? Nay, si kamot ita tinakakusilap. Kasano ajak ang kusilap ket awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin ay. Ay, awan namin ba daw? Naibos amin noon. Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin noon, kaya't mo pa ilang ang katawa. Hada ka di tao di tatersina ni Marikwanang. Ni Marikwana nga, apayaya. Kahit mapan ka di ta. Mumutayin tikat ko sa wine. Ay, maray. Agsangsangit ka mag. Wan maray, jak makakatawa ita. Uray pilita, kawan lata. Sana kasken ka ngagkat katawa, uray ang may saka. Wan, maray. Kinapudno na, awan mo ti rason nga katawak. Ngam, agkatawak lata, taragragsakag ti bagbagik, maray. Kasano mga may? Awan bagas may, awan asin may. Ay, awan bugoong may. Ay, sos. Makapalwamot din day tanga imbaga, maray. Kasano na ito yan, Marikwanag? Ay, siyak manen, ti mapanunot yun. Basta kakastabambanan, siyak latta ti malagip yun. Sige, pautangan kan, maray. Ay, agyaman ak Marikwanag, agyaman ak unay. Ay, nakurapay lahunay ti panagbiag ka, maray. Nala, di ka nagsangit. Uray nakurapay tayo laeng. Basta ragragsakan tayo lahat ti magbagi tayo, maray. Saan na nasaya ti aglidliday? Buyam ngamin atay video ngayon pabuyam kanyak tapno agkatawa ka, maray. Ay un maray. Ay na to yang. Gusto ni Nana Juanang. Saan anasaya at taglidliday? Iso nga imbes nga agsangit ka.
umisem ka kiti, tapno saan ka amay stress. Mayat gayam no itimplaan data iti kapta. Intimplahan ka lang iti kapay. Kasta unay nga isam mo kanya kang kain. Pare! Parintay! Aniya, dito akong pare kung ta umunapay ko mga igop ko kit agpukpuk ka mo idirwar. Ganda siguro masapol na ah. Pare! Parintay! Ay, apay! Bigat nga umay kaagpuk-kapukaw. Diyak pa'y nagkape. Mabalay nga mo nagparay. Nakaunag kan. Magkikapi ako mamot paray. Itimplaan na kan ni Kwarog. Ala, Kwarog, itimplaan ni pare ba daw? Wait lang. Agtugaw ka. Ay na. Makaungungatag kay paray. Ay, madamdaman taon. Madi, no bigbigat nga agungat ka. Anto yung ti kapay, tataba daw. Ay na. Nagmayatay, di makikapay. Umigo pa man. Na. Ala, tapno may katungot mo. Ay na. No, dapay ko mapandisal paray. Na. May mayat maday. Ala, yalaan na ka iti pandisal. Mabit lang, tataba daw. Manghalak iti pandisal mau. Urayam ti pandisal. Wait paray. Itatanalpas ka na nagkapay. Nangan kapayan iti pamigat dito'y balay. Ay, thank you paray. Nabsugak. Mayat dito. Ay na. Ay, ala, ibaga mo ti rantam. Ay, mabalin ko nga ibaga, paray. Ay, darasam Naskin ama amwak, sakbay ama panak iji barangay haul. Wain, ibaga kon paray. Na, apa iti makder ka ngay, saka nagbanikas. Agungatag gaya man paray. Ha? Agungat ka? Pagronda magmad na kititanod mo paray. Na, Tinakawan da kami, dirabe. anyat tinakaw da. Talo akaban nga Eric, titinakaw da. Ay, agasam dats! Baybayan yun sa may dito barangay yaw. Da kayong opisyalis ti barangay. Nangrunaking ka paray. Ay, kalma pare, kalma. Ay, saan na ka basta-basta pagkalkalmahin paray? Na, Agasam day tatinakaw da at talo akaban nga Eric ngay. ay, payabak nagiti tanod ita. Wain, naskin lang. Tapno may sublay, talo akaban nga Eric ko paray. Ha? Tandaan am, talo akaban nga Eric. Agung-ungat ni Kapitan. Ha? Tapay kagawad. Napan karon nagreklamo ni kabadong iji balayda itay bigbigat. Natakaw kanu nga medyo talo akaban nga erikda dita balayda. Awan mo ti mataktakawan dito'y barangay tayaw. Isulang mait. Mas daawak nga ron mat. Nakapadla kanu medyo nang idulinan da kadagisay nga erik. Imposible mo't ah. Iso amapan kayo amin atanod iji barangay hall. Takasarita na kayo ni Kapitan. Ay, sigurado man na maungtan kami. Ship, kunak no, ungtan na tayo ni Kapitanan. Kahit, ungtan da tayo. Agungat ti kasta. Iwaras-waras na lang ti panagkita na. Kan agbus-busing ardiay agung namat. Gastano agungat ni Uncle Kao. Kasta nga agungat. Wang, imbag ata kasta lang. Dagiti daddo mga kapitan, bumukaw da. Ay, naulimak gayam ni Kapitan no agungat. Nalpas ako na nagungat. Oh. Kunak tumot kan ka. Ay, mayat gayam no agungat ni Kapitan. Ay, nagbulima ka, tada pa ibagana. Ay, mulmulagatan na tayo. Tada ibagana. Ay, naawatan dyan, di bagak. Ay, adya imbagap, Kapitan. Apay, di yun naawatan. Awan mat. Wan ko namlatan. Sakto latan ti mga ipalawag kan kainton madamdama. Ay, un gayam, Kapitan. Naawatan mi. Approve. Kinaawatan tayo na. Awag, Kapitan. Sige, agawin kayo. Kahit namnamag, sana na maulit pa. Nga damatakawa. Ay, diyak maawatan diyak ko na mga imbaga ni Kapitan. Awan mat nang nangag ko. Sakit na awatak amin nga inmulagat na. Un ata ka anak-anak ka. Siyak nga katawan na awatak. Di ko na. Takwatin tayo no asino ti agtatakaw dito'y barangay. Katawan mati agtaktakaw. Kat nung natakawan ni tataba dong idirabi eh. Ay! Talo ka ba nga irik ka now? Apay nga iso na laang.
Di ko nangarod ni Angkal. Saan tayo nga urayan amanayunan pa'y dagiti matakawan? Imbaga ni kapitan diyata. Gatuwain. Apay nga men nga sa nga agsaumat ni kapitan nga mulagatan na tayo lang mat. Kas di ti kabarbaro nga style ti panakisarita na itan. Mata sa mata. Kasta gayam ti kaya tasawan ti mata sa mata. Iti ababaapan na agkamata. Uy, katno sakit mat diyatan. Oy, di naksuruan tungan. Apay, napanam, binirbiro ka bigbigat. Adalag na panak. Nakaringa kawan kamutan. Nayaw-awan mun sa manunday tapanunot mo. Ay, saan mo da? Nayawawa na sasawa mo. Mapanak di tatersina ni Marikwanang. Tay naggumatang itirika daw. Siya ako na, di mapan gumadan. Saan? Siya. Malipatam tumanon di gatangom. Kita niya ngayon nga rutera midag. Dito'y kalaang balay. Ay, unay mo dahi tangay. Di mo ipapilit ti rumwar ba daw? Ni kumabadong ko ti ibaon ko arumwar. Ngam sabalin tumanon di gatangan na. Kano nagsapamot arimwar di tabalayaw. Damdamaga nga raw no sa dino tinapanan na. Ngam di namot kayat ngay baga. Saan na nga imbagaan na pan, iti balay da kapitan? Na, anya nga iti inaramid na di tabalay da kapitan? Kano imbaga ni kapitan, anatakawan kayo kanaw. Natakawan kamay? Talo kano akaban nga Eric, tinatakaw di tabalayaw, idi rabi eh. Anya? Iso ang nagdanag adagos ni kapitan. Ita, pinaayaban na amin dagiti tanod. Sigurado nga inungungtan na ida. Ay, kaasi mo dagita atanod maray. Uray da kami akagawad. Sigurado ang maungtan kami. Ay sige maray, agawid akaw. Kadya ngay gatgatangam arika daw. Ay saanan, agawid akaw. Badong! Badong! Apay, aya. Apay, napan mo yung bagakin ni Kapitan, anatakawan ta iti talo akaban nga iray? Kituin, mate. Iti nakariinga kita'y bigat. Awanay, nagiti talo akaban nga erikta. Kano napantain lako jay ilay, idi namin sa nalawas. Adaya mo tinlaklako ta. Kano adapay lang kanyak di pinaglakon ta. Ayan na. Adda dito'y bulsak. Ay, kita ang manupod-numod lang. Dito man na, Sagsasangaribo mo da. Ay, ikan na mga rudin ay, di kwartak. Hagtal na ka. Tila mapan mo ibagbagakin ni Kapitan. Nalipatak ngayon lako tagayam ah. Unak no tinakaw da. Saan kami ang nakatagare, idi inung tanda kami ni Kapitan. Kasi gayam no agungot. Ay, kasjay na talaga, kagawad. Kinita na kami amin asaggaysa. Miningmingan na dagiti ropa may. Sana kami kinita nga agpababa agpangataw. Kahit, anya nga timbagana. Awa mo imbagbagana. Or-orayan mi nga rod a pagsasawan na kami. Ngamawan mo't na oray mi asauna. Aw, kasano nga rod nga ibagayo nga inungtan na kayaw? Nawan mo timbagana. Iso tinang ibaga mo laang analpasan na nagungat. Talaga kasta ni Uncle Kuitan, kagawad. Kasta ti kabarbaro nga style na no agungay. Ay, mangantan porog. Ito na. Itay pa yan nakadasar dagiti makan. Agsubo ako nakasdo. Kapitan! May mat na natuyang day, jay. Unay mo daytan, tairan natin pa yung mangantapit. Hey, Yung nakadi ayaban. Amangan no at damot na patag nga ibagahan na kay. Ni Kapitan nga ikwaraw. Antay di kusina. Mangrugi kami kumanamangan nga madakamutain. Ay, nagmayatin no kasta. Uy, umay kan sa lang mo't makipangan. Saan mo? Talaga lang nga da kayat ko nga ibagakin ni Kapitan. Umay ka nga rudain. Mangan kamutain, tada kamut langain. Mabalain kwaraw. Ay katuna, umay kan. Di kagbabain. Mabainak kumako. Mabain ka now. Ay, sige man lang, tangay pilitin na. Makipanganak ka. Ay
nagmayat gayam ti makipangan dito'y balayaw, kapitan. Wen Ngam kababain mo, no ka na yun ti makipangan dito'y balayaw. Saan ka na, kapitan? ay umay ka na ta. Wala, no isuti ko nam, kapitan. Ay, anya di ko na mga ibagan. Ay, wan, kapitan. Dandanimot nalipatan gerantak nga ibaga. Ay, tangay nabsugan, ibaga mo na. Ay, ko ngamin, kapitan. Ni badungkaw. Apay, di mo kunain at tinakaw da. Pagan ano da ngay mo't atakawon ni badungkaw. Ha! Oray man pa'y ipatakaw kaw. Awan mayat amang takaw kun kwa na. Imbay nanto pa imbaga anatakaw ti talo kaban nga irikyaw. Iso nga rod day ta, ti umay ko ibaga kun ka, kapitan. Ah, Dayay talo kaban nga irikmay. Saan dati nakaw? anya garon na. Inla ko may, kapitan. Yay, in-report na at natakaw. Nakabawan na siguro ang kapitan. Ang mumutan ni badungkaw, lumakayon. Adong dagiti malilipatan na. Sa painong takdagiti tanod kun kakagawan. Ay. Una yun apan nakailawan niyo, kapitan. Ay, kasano pa'y ama ibabawik di ungat ko ngay. Ay ni badung ko ati ungtam, kapitan. Oh, hasta na ti buwan-buwan ukan puya tayo nga nagrun-run dia. Saan matgayam nga natakaw di irek ni tatabuya diyong. Nakabawan na lagaya mga inlako da. Makabawan nga. Pa'y mabualain, pinarigat na tayo. Isumati ko na kinianggal ka. Nagrigat pa'y matimako silapan. Masabat ko lang di tatatabadaw. Saan nga kamkamali nga cross ti dialan me. Kita mo? Ha? Ni tatabadaw nga. Ay, uwan. Ay, timing ta. Agkikita tayo. Makaungat ang aon. Ay, makaungtak matman. Meow! Ay, abak. Ah. Tatabadaw. Ne, timaliyaw matan. Umay dito'y ayan ta. Ada mat igam ng ice cream. Ha? Dua. Makakaungat kami kan katatabadaw. Apa nga imbagam nga natakawan kayo nga sa anggayam. Amom ka di. Inungungtan na kami ng anggal ka. Babagan iti ko silap. Ay, dispensarin nyo ka din Kastoy ti lumakay nga main. Lumakay kayong tumait. Mapadasan yung tumait ti agkabaw akas kanyak. Ice cream yaw. Sakay yaw. Ship, awatan ta. Ay, katuna. Ice cream ko naman. Ay, awatak ay na ice cream. Pakawan ng dakan tatabadaw. Ang niya, di mo ulitin ti agi pulong-pulong no di mo pa'y siguradaw. Tapno saan kami amongtan. Agkapi ka inting tanasam it kan medyo napait ti kape. Agkapi akakastoy. Aray! Na. Arintay! Ay, umay ka manin makikapay. Amaw, isulti kayat mo. Ay, umunog ako na paray. Ay, na. Ala, agtiplakan. Tani, ada na panan ni Banang. Ay, ado umay ko ibagaking kaparay. Di mo kunain nga damanan natakaw iji balayaw. Ay, saan aday ta? Ti umay ko ibaga. Anyang karon. Umay ko ibaga. Nagapit kami manay ni Tirek. Amom, numano akaban. Manaw. 5 akaban paray. Gapot na nalibtak ka, kapitan. Kukuha mo, di may sa akaban. Ay, mayat Ay, mabit lang. Ta itimpla ang ka iti kapim. Agtugaw ka dito. Ala, bumawi ka, tatabadong. Tainton maminsan, kita ang payan na imbag ti pasama. Sakbay ngayon kaagi report, kini kapitan. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, kapitan. Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday Toying Estasyon. Agyaman kami,
Itingkay panagdingay.